The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. As it is written, there is no one righteous, not even one. There is no one who understands. There is no one who needs God or who seeks God. All have turned away. They have together become worthless. There is no one who does good, not even one. Their throats are open graves, their tongues practice deceit. The poison of vipers is on their lips. Their mouths are full of cursing and bitterness. Their feet are swift to shed blood. Ruin and misery mark their ways, and the way of peace they do not know. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus. For I reckon that the sufferings of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We have to know this, that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. Sa dili pa kita sugod sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ni kadlaw, manganda muna kita sa itong kaugalingon, ingon nga mga magtotoo. As believers, we are mandated by the Word of God through the use of recovery technique of 1 John 1:9. Nga nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, ang isyo nga emong giatubang dili ang pagkupisal, kundi ang paggamit sa emong kaugalingong kaubuton, sa paghimog desisyon, sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga emong manluluwas. Agi ka nagsunod sa Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magampo ta. Let us pray.
Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa tanan sa imong pagdala kanamo na usab din hirapita dining among Bible study through the YouTube. Og salamat o Dios nga imo pa kaming gilugwayan ng among kinabuhi hangtod ni higayuna kini timaylan nga ikaw ana pay plano sa among kinabuhi og nga ikaw sa imong kabubuton nagaingon man nga kami patubuon diya sa imong mga pulong pinagis pagtuon niini aging sunod sa 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Og niining mga higala nga wala pa'y kaluwasan, nagampo kami o Diyos nga ikaw lamdagan nimo sila pinagi sa paglihok sa Espiritu Santo, magkumbiktar sila o makaamgo sila unsa kamanong danon gayod sa kaluwasan nga mong itanyag ngadto kanila nining adlaw o bani kami hagita kami sa imong mga pulong tangtanga mga babag na sa mga nauna aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo ni ining adlaw kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw kaninyong tanan mga higala, mga suki, mga kaigsunan diyan ni Kristo. Padayon kita sa atong tunanan na pamanggita dinhi magtutok sa atong topic, the dynamic spiritual life of believers. Apan misingit una kita niining pagtulunan bahin sa heavenly city, ang langit nun nga syudad nga atong pagadangatan, atong pag-adtuan ingon nga mga magtotoo. I'm just addressing this to our fellow believers kay kamo o kitang mga magtotoo giandaman naman sa Dios, gitagan-an na sa Dios o kanang langitong syudad nga diin ana na kita magapuyo didto pohon, mayingon na lantag pohon kay sigurado naman kining gipasalig man kini sa Dios sa iyang mga pulong o dili man ipasalig sa tao, pasalig man ni sa Dios o busa igo man nakitang naga mapaubsanon diya sa iyang otoridad, the supreme authority ang iyang pulong ug busa mo kini atong gitun-an ang iyang mga pulong kaya nato mapupo makatunan ang mga kamatuoran nga nagpaluyo niini o mao kini ang giya kanato sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. So mo na nga nagadupot kita sa pagtuon niining topic nga dynamic spiritual life of believers kining kulba-hinam, mabulukon, labias kanindot, labias kalabaw, dynamic, adventurous, thrilling, sophisticated, unique, fabulous, fantastic spiritual life of believers. Mao kini ang atong tumong nga makabot nato nga samtang niya pa kita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios, phase 2, kita nagatuman lamang sa mando sa Dios nga kita patubuon pinagis pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis og okay mo balik ragutan ini atong tutukan usab nga bahin kini sa atong main topic, okay, ang bahin sa langit nung syudad. Okay, kagahapon, by the way, no, kagahapon naghisgot ta sa niining langit nung syudad nga gitagana sa Dios nga maoy puluyanan sa tanang mga magtotoo, kanatong mga magtotoo. In fact, ang Pilipos 3:20 nagaingon man nga kitang tanang mga magtotoo, mga lungsuranon na dito sa langit. We are now citizens of heaven. Philippians 3:20. Og atong gisgutan kagapon nga kining maong syudad labihan sa kadako og sa kamabulukon.
Okay? Di na ni mahulagway sa atong tawhanong mga handuraw dili na unsaon man nato sa pagkasiguro nga makaadto tani ning dapita mo toy nagauna nga pangutana. Ug atong gituki ang mga pangutana sa mga tao labi na sa atong mga kaigsoonang magtotoo kung hain man gyud ning langit kung maghisgot man gyud ang langit. Where is heaven located? Kung napay ubang mangutana nga kung mamatyan tag mga hinigugma sa atong kinabuhi, anak ba, inahan ba, amahan, imo bang asawa, imo bang bana, ang pangutanan nila magkita ay ug magkahius sa pawagyud kita dito sa langit. Ug uban pa mga pangutana. Og karon atong ipadayon kay gihisgutan man nato kadtong nakita ni Apostol Juan, okay? What John saw og nakita gyud kini ni Juan, kining tibuok nga paril, okay? Kay hisgot man taniya tong walls, okay? Paril sama sa nagkidlap-kidlap kini, nagkila-kila nga pulsiras nga diamante, sama pulsiras nga diamante. So miingon siya nga ang katukuran niining maong paril ingon sa haspe, jasper, ug ang syudad puro nga way sambog nga bulawan, sanag og tin-aw nga para sa pareho sa tin-aw nga samin, like clear glass. Okay? Ug busa, if we are to see it from afar, kung natong tutukan kini sa distansya, ngayon lang yung dapit, ito just sparkle, mo kidlap-kidlap, mo kintab-kintab, kini, and shine as it turned around sa iyang pagtuyok niya na, og all the use of the glory of the city would be so overwhelming, labihan sa pagka kanang manindot kayo, overwhelming, it would take our breath away. Logos ka makaginawa pagka-overwhelm nimo niini. So, kini usa ka syudad nga langitnon or langitnong syudad nga naay mga nga diin ang mga ganghaan nini pinagig perlas. And then next, ang Biblia nagatug-an kanato nga ang mga tukuranan, the foundation ni ining mong syudad are of precious stones, mahalong mga bato. Mao kana ang gisulti sa Revelation 21:19 and 20. Now, nagaingon kini sa in English, the foundations of the wall of the city were adorned, gidayan-dayanan kini with all kinds of precious stones, naghang mga mahalong mga bato. Ang unang tukuranan nini pinagi haspe, jasper, o ang ikaduha mutyang sapiro o calcedony, esmeralda, sardonyx, sardius, chrysolite, beryl, topasyo, ang topasyo mutya, chrysoprase, jacinth o amethyst. Lisod lagi ni mga pulunga kining mga description nini. And all those that are just Greek terms kini sila nga gi-retranslate ngadto sa pinulungag English nga nagahulagway sa tanang mga bulok, mga kulor o sa tanan nga bulok sa bangaw. Hindi mo makita mas bangaw. Daghan man na mga bulok niya, daghang mga kulor nga atong nahibawan. Okay? O ang Biblia nagaingon nga kining maong dakong syudad nga gitawag og four square, kini manaog kini will descend out of heaven, o kini pagatukuron will be built upon.
o imo makita ang 12 layer sapaw o patong foundation ba tukuranan ang matag usa sa mga sapaw niini nagkalahi kini silang mga manindot kayo mga mahalong mga bato sama sa emerald o ang diamante o ang tanan nga mga beautiful stones nga atong nakakita naman tingalikan ini sa tibuok kalibutan, tibuok universo. Now, ang matag usa sa mga tukuranan, foundations, nagkakalahi kini sila will be different one. So, sa diha nga makita nimong tukuranan sa maong syudad, ma-overwhelm gyud ka sa kanindot, sa katahom, sa tanan niining gingon og kanang mahalong mga bato, gemstone foundations nga naani sa ilawom niining higanti nga syudad sa Dios, kadako nga syudad sa Dios. Tiyaw mo kana unsa ka grabe kining description nini. Ang labing dako nga kalig-unan sa maong edifisyo, by the way, maong iyang tukuranan. So, the greatest strength of this building is its foundation. Ug ang bag-ong Jerusalem, dili kini is not one foundation, but 12. Di lang kay usa ka tukuranan, kundi napog usa, 12. Rather than being kanang individual foundation, inay mga nga 12 ka nagtinagsa nga katukuran nga gibuwag sa usa-usa, nagkakauyon kini sila sa usa-usa. And you see them all together. Imo kini silang makita nga naghiusa sa ginagmay nga bawod-bawod sa bulawan ug mahalong mga bato. Ug ni ang Biblia nagaingon, it's not only a holy city with pearly gates. Maperlas ba nga mga gangaan o katukuran sa mahalong mga bato, kundili dapit kini where there are streets of gold, na ay mga kadalanan nga bulawan. Tanawa diyang versikulo 18 o usab diyan versikulo 21 sa kapitulo 21. And the construction, ang pagkatukod sa iyang paril of its wall, hinimo o gitawag og jasper. Ug ang syudad puro bulawan, pure gold, sama kinig tin-aw nga salamin. Og bantay ang bersikulo 21 kanang kini ang 12 ka manggahaan, okay, were 12 pearls, 12 ka mga perlas. Each individual gate was of one pearl. Og ang kadalanan ning maong syudad was pure gold, puro bulawan, sama kini sa sihag tin-aw nga salamin, transparent glass. Now, kung imog yung tan-awon kining puro bulawan, you know that pure gold dili kini transparent. Ambot pasabot tin-aw nga salamin, kundi upak. Ang upak giingon ni og lagumon ba, may pagkalagom o dagtum. We cannot see through pure gold, dili. Apan si Juan mi hulagway sa kadalanan sa langit as transparent glass, sihag nga samin. Ang bulawan dito sa langit, labihan kini siya sa pagkapuro nga ang tao musudong lang niini o ngadto sa klaro niyang kinahiladman sa diyang moagi sila niini. Okay? It's finally polished as a mirror. Hinashasan man kini siya ingon nga sa amin. Ug busa, it is not so much transparent but it's translucent.
dili kayo kinisya sihag, kundi lapsag, kahayag o translucent. Og busa, ana karon ang karnero o kordero nga mao ang suga o kahayag. Diya sa Pinadayag 21, versikulo 11 o 23. Okay. Nga may himaya sa Dios nga ang kasanag sama sa usa ka batong mahalon, nga talagsaon kaayo sama sa batong haspe, tin-aw daw kristal. Ug ang syudad wa na magkinahanglan og adlaw o bulan sa pagdanag niini, kaya ang himaya sa Dios mauman ang kahayag niini, ug ang suga niini mauman ang nating karnero, or of the moon to shine in it. Okay? Kaya ang himaya na sa Dios mo ay lamdag ni kahayag niini. Ang karnero mao ang kahayag. Now, diha sa bag-ong Jerusalem, wa na didto'y poste sa suga, wala na, light post, wa na mga parol, wa na didto'y mga lamparahan o kingki o lamparilya, wala na. Ana kini kahayag kadanag sa tibok syudad nga nagagikan sa trono sa Dios, nga diin atua magalingkod ang kordero nga mao si kinsa, si Ginoong Hesukristo. Now ang Biblia nag-ingon nga diha sa maong syudad, siya mao ang kahayag, siya ang kalamdag, wa na kinahanglag bisan unsang lain pang kahayag, sanggit ang silaw o bidlisiw sa kadanag ni Ginoong Hesukristo sa iyang kahimayaan mo sidlak man sa tibok nga syudad sa tumang kasanag. Diya mo unsa ka ng talan-ahuna. I can imagine that sight. So once again, balikon ko, dili tiyaw ang imong makita nga syudad samtang nagakaduol kanini as you approach it. Now, sa imong pag sudong nga syudad gikan sa halayo, ang bulawan sa gawas niya, ang mga mahalong bato diha sa mga gitukuran niya, o niya ng matahong mga masinati mong kadanag nga magagikan sa gawas sa syudad, gikan gyud sa trono sa Dios. Mao kini ang bag-ong Jerusalem nga gihulagway diha sa balaang kasulatan. Okay? Agi ka ng katumanan sa Diyos nung panagna ni Isaias. Isaiah in chapter 60 verse 19 nga nag-iingon kini sa binisaya, ang adlaw dili na mao ang imong kahayag panahon sa adlaw, o ingon nga kahayag mo danag ang bulan kanimo sa gabi. Apan ang Ginoo mao ang imong kahayag nga walay katapusan, o ang imong Dios mao ang imong himaya. Now, kung ang Biblia mo ingon nga kining syudara kanang nag-reflect o suga o kadanag, dili kini tungod sa bisag unsang butang masunog, dili kini gikan sa bisag unsang nanginahanglag sugnod, consumption of fuel, gikan kini sa kordero mismo, kinsa mao ang kahayag o suga sa kalibutan, the light of the world. O diha niya ng higayuna, in that moment, siya na ang suga, kahayag, kadanag o iwag sa gisgutan tang syudad. Bantog ra nga si Pablo, kinis Pablo, Apostol Pablo, mihulagway sa atong palaabuton our future sa ingon niini. Okay? Mao ni ang iyang pag-describe o paghulagway sa binisaya nga nagaingon.
Apan ingon sa nasulat, unsay wala makita sa mata, o madungog sa dalunggan, o wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mo'y gitagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Now, nagahisgot kita sa langit sometimes, o usahay ate mga usahay murabag kinumidya lang may tungod og langit. But don't ever forget this one thing about this truth about heaven. Okay? Ang langit kinanindutan labing mabulukon. More na itong ma-describe sa atong tawhanong pagmulagway. Labihan sa kanindot, a magnificent place. Ang langit gimugna by the greatest creator. Ang mabubuhat sa tanang kabuhatan, the creator of all creation. The creator of creativity has saved iyang gipundo o gitapok ang labing nindot nga kabuhatan hangtod sa katapusan. Okay? We don't talk about it more. Wa na gyud tay ikadugang o igsulti bahin ini. So, dinhi aniya na pud ning pangutana nga nag-ingon. Unsa man gyud dagway og langit? What will heaven be like? Bueno, ang langit is a holy city, of course, nga may mga ganghaan nga perlas. Ang katukuran sa mga mahalong mga bato. Ang kadalanan nini bulawan. Og ang kordero mao ang kahayag. Himatik di kini ha, bantayan ni. Notice this. Anay kahoy kinabuhi. Okay? There is a tree of life. There is a tree of life in this city. Now, diha sa pinadayag, palihog abri sa imong Biblia, pinadayag 22, versikulo 2, sa King James Version. Nagaingon kini Visayan. Latas sa taliwala sa kadalanan sa syudad, sa matag daplin usab sa suba, diha ang kahoy sa kinabuhi nga may napulo og duha ka matang sa mga bunga, namunga kini matag bulan, ug ang mga dahon sa kahoy tambal alang sa kanasuran. Now, tugot rin ko sa pagtukbil sa makadiyot mahin ini. Ang Biblia nagaingon nga diha sa siyudad sa Jerusalem, there is a river na isuba nga mo dagayday, okay, gikan sa trono diin ang kordero nagalingkod. Okay? On each side, sa matag daplin ni ining maong suba, na ay gitanom diha not just the tree, di lang kay ang kahoy, kundi ang kahoy sa kinabuhi. Ang kahoy diha, usa kini kapulong nga gigamit, is a word which is used alang sa kadaghanan sa mga kahoy, plurality. Kadaghanon, I mean. Kaya binimo, adunay 12 ka mga kahoy. There are 12 trees. And these trees, kining maong mga kahoy, namunga og nagkanlaing matang sa bunga, matag bulan sa tibok tuig. So, sa matag bulan, every month, ana ay tibuok nga bag-ong ani sa nagkalinlaing klases bunga nga gikan ining mao nga mga kahoy. And someone has pointed out, dinhay nag-ingon nga, ikaw ug ako didto sa eternidad, makakaon ta gikan sa maong mga kahoy nga gitanom didto sa hardin sa Eden. Okay? Nini higayon na, why pagdili? Kung nato itandi ngadto sa hardin sa Eden, sa inigkaon na nato nini, sa maong mga bunga sa kahoy,
wala na kini, okay, wa na kini mga prohibition. Ninihigayon na, way pagdili. O wa na unya tay problema kung magkakaunta niya na. Di parihan niya itong nitabo nila ni Adan o ni iba. Now, natuhog ba ni mo o nakakuha ka ba sa hulagway ni napita? Are you getting a picture of this place? Di ba unsa ka mabulukon nini? Finally, ang tapusang butang mao ang suba sa kinabuhi diha sa mga bersikulo 1 ug 2. And he showed me a pure river of water of life, clear as crystal, proceeding from the throne of God and of the Lamb. Now, taliwa sa iyang dalan, in the middle of its street, og sa bisan asang kilid sa maong suba, mao ang kahoy sa kinabuhi. Okay? Nga namunga og 12 ka mga bunga. Ug ang mga dahon sa maong kahoy tambal alang sa kanasuran. Nawang imong angay nga buhaton dinhi nining mabulokon nga kanang syudad, mao lamang nga sundon nimo ang agos sa tubig, ang kanang dagayday sa tubig, ug maghatod lang na nimo dito balik sa trono sa Dios. Naay adlaw, one day, kitang mga magtotoo are going to walk into that beautiful city. Muanhatan niya ng maong labi kanindot nga syudad, and our mouths are gonna drop open. Magngangarag yun tas pag kahingang hasato niya makita. O kita makasabot giunsa sa Dios paghigugma kanato. How God loves us. Ug unsa gayud kadako sa iyang pagtagad kanato. Nga iyang pagaandamon kanang maong dapit alang kanato. Ug di pa man gani ang tibuok nga langit, it's just the capital city of heaven. Ang kanang kapital nga syudad dito sa langit. Ug ang Biblia nagaingon, ang mga ganghaan niini dili gayud sirahan. Will never be closed. Magasud guwa kita niini will go in and out. Ug antong matagamtaman ang mga kalipay ug himaya niya ng syudara uban sa Dios ug sa iyang mga katawan. Pilipos 3:20. Unsa may gisulti des Pilipos 3:20? Ang kitang tanang mga magtutuo, mga lumulupyo na sa langit, citizens of heaven. Hinoon, igasubo o gikamingawan kung tapuson takini, pinaging usa ka negatibo nga pagpahimangno. Apan kinahanglan mangyod nga tapuson takini nga atong hilisgutan, pinaging usa ka pasidaan, warning. Ana ay ingnon ta pagpugong o paghiklin o pagdili sa maong syudad. There is a denial to the city. Ambot pasabot na ay limiti nga dili makasod. Paminaw niini. Dili ang tanan ang makasulod sa maong langit ng syudad. Not everyone. Alinggati himatik di ang bersikulo 8 sa kapitulo 21 nga nagaingon sa binisaya. Panalang sa mga talawan, sa mga walay pagtuo, sa mga dulumtanan, sa mga mamumuno, o sa mga makihilawason, sa mga salamangkiro, o sa mga nagsimba o mga Diyos, o sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin anaa sa linaw nga nagdilaab sa kalayo og asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon, the second death. Bersikulo 27 diha sa kapitulo 21 gyapon, binisaya, apan dinhi niini
walay bisan unsa nga hugaw nga pasudlon ang naghimo og mga dulumtanan o bakak, kundili sila lamang nga nasulat diha sa basahon sa kinabuhi nga iya sa nati nga karnero. Now, paminaw, ang Biblia wa magsulti nga wa kaunta makabuhat sa bisag usa nining maong mga sala nga gisgutan unya di ka makasud sa langit. Wa kini mag-ingon nga wa kaunta makihilawas nun, sexually immoral, o wa mamakak or cannot have lied. Wa kini mag-ingon yana. Nagsulti kini og kung mao kanay imong matang sa pagkinabuhi, your lifestyle, ug wa nimo kana hinulsuli, you have not repented of it, og nagapadayon ka lamang sa pagkinabuhi, sa maong matang sa pagkinabuhi, og imong gilikayan ang kahigayunan nga gihatag sa Dios kanimo nga pasayloon ka unta niya ng salaa, og mutalikod kaniyana og imong atubangon ang pagkabalaan. Turn from it toward holiness. Now, paminaw, kung magpadayon ka man ugaling sa pagkinabuhi, sa maong klase sa pagkinabuhi, nga way pagpanumbaling sa gitanyag nga kapasayloan sa Dios, nan igasubo ko dili ka gayod makaadto og makasud sa maong balaan nga syudad sanglit wa ka man mohimong paghinulsol metanoeo matud pa sa Grigong pulong. You did not change your mind. Ug busa dili ka maluwas. Paminaw, ang Biblia nagaingon that the only people who get in the city ang makasud lamang ni ining maong syudad nga tong gisgutan, mao ang katawhan kansang mga ngan ana makita giswat didto sa Lamb's Book of Life, meaning kadtong nagatuo kang Ginoong Hesukristo. Mga buhat 16:31. And there are no exceptions. Wa kini pigpihig, tanan gyud nga natungdan. No one, inigabot sa panahon, no one will be able to argue. Walay bisag usa makahimo sa pagpangatarungan o pakigladtugi nganong di sila makasud nini. Okay? No one will be able to argue their way into that city when the time comes. Kung wa ka pa makadawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga Dios ug manluluwas, dili ka makasud sa maong syudad nga atong gisgutan. Sa tagtaon na ba natong hisgot niini, ayaw pagpakabuta bungol nini pagdapit kanimo. Kay basig ugma ulahi na. So hinugtuki ka na higala alang sa imong kasayuran. Ato kining ipadayon sa sunod higayon. Busa ayaw si piyata ang sumpay nini o gidapit ka gihapon nga magpadayon sa imong pagtuon sa pulong sa Dios aron ang imong kalag makatubo o gikinahanglan kining tanan sa atong pagkinabuhing Kristohanon aron makabot gyud nato ang dynamic spiritual life. Busa magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo kanamo nining manindot nga pagtulunan o Diyos bahin sa langit nung syudad nga imong giandam alang kanamo nga imong mga kaanakan. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw niini. Nasayod kami o Diyos nga maura kutob kini among matugkad sa
among nabasa o mong natun-an nga unsa ka man nindot ka mabulokon nini langit ng syudad nga imong gitagana kanamo kay adto na mo makita ngayon unsa ka mabulokon ng mga nindot o dili na gyud namo matugkad sa tawhanong mga pangunahon na pangisip. Salamat o Dios sa imong makanunayon gayon nga pagsangkap kanamo sa imong kamatuoran. Lig-una ang among pagbarog, among pagtuo, pagsalig diha kanimo Dios. Salamat ni ining ministry na Vic Balbido Evangelistic Ministry, ni among Bible study through the YouTube. Amo kining giangkon nga grasya nga imo kining tanyag kanamo alang sa among pagpahimulos nini. It is a matter of choice. Salamat sa imong paghatag kanamo og kaugalingong kabubuton ang kagawasan sa pagpili. Salamat o Dios niining tanan. Bani kami sa among pagbubuwag, ilikay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik niining dapita. Aron kami makapadayon gayon sa pagsibong sa unahan hangtod magkamot namo ang kinatumyang ang sa among spiritual growth level nga mao ang spiritual nga pagkahamtong. Salamat ng tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo ang bugtong manuluwas. Amen.